Ako din naman ito dito. Speaker man ka ako. Anak suko dah. Binta. Dah gua anak giru. Ito na katong taga taas. Dili dira na. Okay, dito. Pwede na may butang agkuan ko. Yun tanan. Pwede na may butang agkuan. Sito ba ito? Solvent ba? Oh, okay. Ligo naman na siya. Angat na. Dili focus pa. Yan. Yan. Ba, kunin nila ba yung mga kuwan? Ano pa ba? Kanin. Pa, kanin oh. Ayaw. Wangan din nila. Oh, sabay. Butang ra dira sa ignoran. Dire ra bibiyog masunog mo na. Oh, Ako na tang lang desi. tinaon. Kung, ano na ba? Kung pagaling ko, be. Yan na. Yan na. Pagaling ko, eh. Stop. Pa. Ini video eh. Ayun lang. Dini may pagawas sa yang kuan niya. Unsa? Kanang maragte. Dili. Kay gunitanan man ka. Apa kawas? Kung 10,000, maguna yung kuwan ka tubo. Ay, kana 100,000. D.I.Y mo ni bibi. Ha? D.I.Y. Papa, may pamagi mo kag SM. Hmm? May pamagi mo kag Sabi SM pa para kay skin man pa naman noon. dagan kay mga tao diri pa. Di lang ako solvent sa ibabaw. Joke lang. Ha? Jopon. Jopan os. Kanang niluto. Napoy mag-order. Ang mag-order si Kuan. Si GM. Taasar kayo. Diri. Munto. Pasa kang Kuan. Hammer. Pa. Stop ko. Yang cellphone. Gamit na dali.
Kabog jacket. Sarado. Ang sakit sa nina. Bate kayo. Boom!